Ani ay duha ka mga batanong bisdak nga nakitaan og dakong potensyal sa ilang tagsa-tagsa ka mga talento og abilidad nga siguradong pang-international yun. Ato silang ila-ilahon pinaagi sa report ni Mark Rigi Abella. Inay nga magsigig atubang sa mga gadget tibok adlaw. Gisuwayan ni Prince Montecalvo taga-Dakbayan sa Dumaguete ang pagduwa og yoyo. Baon ang determinasyon, disiplina o giya sa iyang grade 8 advisor kaniadto, daghan ang nagkalain-laing exhibition ang iyang na master sama ni ini. Ning bag-uhay lang, si Prince midaog sa Philippine Online Yo-Yo Battle o busa duha ka division o kategory. Aminado si Prince nga usa siya sa mga gihulagway nga gadget addict kaniadto, maong tambag niya ngadto sa kabatan-unan. Sa panahon karon nga gi-challenge na ta aning pandemic, nahabit na nato ang paggamit og mga gadgets like pampalipas oras, which is not good sa atong health. Pwede nato ni siya i-divert into something fun, exciting, while learning how to play yo-yo. Samtang, laing batanong bisdak gikan sa Dakbayan sa Talisay ang nagpakita og makabilib nga katako sa triathlon. Siya si Matthew Hermosa, 17 anyos, ang mikampyon sa Man Junior Elite sa 2022 NTT-AST Subic Bay International Triathlon. Sa linghod nga pangidaron, desidido si Matthew nga makasalmot sa Olympics susama sa iyang giidolo. Ang akong pinakadako nga plano nga gusto na akong maabot kay ang naabot ni Kuya Kim ang Southeast Asian Games nya tugot pohon sa Ginoo nga makakwalify para Olympics. Pipila lang sila Matthew ug Prince sa mga batanong bisdak nga mohatag og dungog sa atong nasod sa umaabot. Apan mamahimo lang kining posible kung aduna sila igong suportang madawat sa mga tawo nga nakapalibot kanila. Kauban si Clans Gabutin, ako si Mark Rigi Abella. Balitang Bisdak.